Kumuot lipay kadto sila. 3 weeks man ni silang wala nagkita. Diya karon kita na sila balik. Lipay ay taon nila. Murag mo ikabutangan nilang kalipay ba? Niabot ilahang papa. Lipaya nila oy. Ala. Ala. Loyan tubi oy. Pasi na putus tubi yan. Tubi ba? Loy ka adyo. Si tubi oy. Letob. Mana. Lipaya jud taon nila oy. Grabing lipaya nila. Kinsa na kong? Kinsa na mo? Wow. Na ay mangga. No. Reklamo pa. Injan minggo na si Jaday, ha? Agita bugnaw. Bugnaw de ay baho ng isda ba? Bakit ko? Sorry sa mama sa kuwanday. So bariyo, simba. Ninyo, dito. Ito ba? Sige. Ngek. Sabunit ini. Sige na sa rep. So sa rep. Kau. Kata mana? Bugnaw yung taon anak. Tupperware. Ha? Jing. Nababag lang siya. Katurang mo ang katungang ka mo. Ah. Katura ko ng mangga. Katura ko ng mangga ijaha. Ano sa manahan? Wala, dughan na. Pero dako sa isda. Lah. Gamay lagi tanawang diri sa cellphone na. Ano ta kunahan? Sa kataas sa akong sugar level. Meron ako mahimo ang mga nagkakagulo ato. Salamat sa Ginoo sa paggamit niya sa kahibulungang Magabuhay Plus Herbal Ka. Pila ni kilo hanggang sa kabukan? Pila ni ka kilo sa kabukan? Isda. Kaning usa? Oo. Pila na ka kilo ha? Pito siya, pito. Kag saglan ano ka? Kan ada hanggang sa. Saya din sa rep. Oh, ay gadako madina. Hasan eh, pagbuka yung tubi ni. Bigmo ko ndi. Lan. Kagani say. Soy. Ug napod tay limon guys, dala pud ni Jack kay naaman limon dito sa bay ni Ja.
So nagdala po siya limon. Thank you dayhan. Aning tanan nga imong gidala? Isda, limon, mangga. Thank you so much sa pagdala. That's it.